Or apo, pag-ilis na, maadto na ta sa airport. Ato na apason ang imong inahan. Dili ko maadto la. Dili ko mapas ni mama sa airport. O, gano man apo. Dili ko ganahan nga mauli siya. O, apo. Wa bagyo di ay kanalipay nga maulit naman ang imong inahan gikan sa laing nasod. Wala lula. Sa isugod sa akong pagkabata, kamo na may nagbantay na ako. O, apo. Apo, Jason, nakabalo man mi sa imong gibati. Kaya so good sa gamay ka pa, kami naman ang nagbantay nimo. Pero, hangyo lang na ako nimo, apo. Maabot mo lang imong inahan. Wa ba day kamalipay nga maabot siya. Sige na. Pag-ilis na. Kaya atong sugaton ang imong inahan sa airport. Di man ko ganahan lo nga mupauli si mama. Kay neto siya sa laing nasod. May panglaing tao. Iya pang gibantayan. Pag ako, o ako niya gibantayan. Apo, taas na ang istorya o ganong maon ang nahitabo. O manginaot ko, apo, nga masabda di mo ang tanan. Tungod kay gibuhat sa imong inahan ang pagtrabaho sa laing nasod aron ka nga mahatagan og sa imong panginahanglanon. Tinuod kan apo, nagpalay ang imong inahan tungod kay nanarbaho siya aron nga makahatag sa imong kinahanglanon sa imong pag-eskwela. Kay kabalo na baya ka sa amo, mga tiguwang nami. Og gibuhat sa imong inahan ang tanan. O sige na, apo. Mag-ilis na. Kaya mo adto na ta. O sige, lula. Lolo, mag-ilis na lang ko. O sige, apo. Sige lang. Magpaabot nimo din sa sala. O sige, lo. Mag-ilis mo na ako. Ay. O tsaka nga tanong. Pasyo, kung magkita na ang mag-ina. Mao na akong giingon karon, Pancheta. Nga ayam po nato sa Ginoo nga. Baayo ang hantungan niya yung tanan. Oy, kapait kaya aning mabili ang imong anak nga gamay pa. Dili pa gayon makasabot. Tanood ka na, Pasyo. Nana ba kasi la mama din no? Murag, tao-tao naman ko din wala. Naay nagkaway-kaway dito. Sila na to. Si mama to. At doon ako. Ma! Kumusta mo? Ay, anak! Ana-ana na ka, anak. Okay rami, anak. Ay, anak, kumusta man ka? Kumusta imong biyahe? Okay naman ko pa. Kaloy sa Ginoo. Na, nag-abot na jugod din sa Pilipinas. O, ma? Si Jason? O, anak. Si Jason eh.
Jason, ang imong inahan. Anak, Jason, kadako na gini mo. Pagaksa ko, anak. Kaya kung sa Anak, ay, anak, Christine, dito lang una tama istorya sa bahay. sige pa. Sige na, anak. Sige na, sakay na. Mga tunata. Sige ma. Naada kita sa kuan. Atong bahay. O dali, ambisa na ibong kuan be, mga bagahe. Kaya ako na iso din sa atong bahay. Sige pa. Salamat pa. Ay, sige, sige. Diha sa mula. Mato sa kustaas. Masaka ko. Apo. Sa una. Ay. Ma, unsa dito po? Ganong bragwa siya kailan ako. Anak, ayaw ka bala ka, anak. Ako'y bahala. Istoryahon ako ang iyong anak. Ayaw na, ma. Ako na lang mo ito sa iyang kwarto, ha? Ito na ako. Sige, sige, anak. Ito ang iyong anak. Sige ba? Di ka una. Ay, pagkaluoy sa akong anak. Murag, nawa, naging ang gugma sa iyang anak na si Jason. Ginoo ako. Tabangiin taon sila. Tabangiin taon sila nga magkahiusa o balik. Jason, anak. Inako'y pasalubong nimo sapatos o sanina. Di ba? Ganahan mo ka na, ani? Di ko ganaan na, ma. Anak. Wa ba kinay ka gimingaw na ako? Wa man, ma. Jason, anak. Ngayon, iuli ko man ka, ma. Sugod sa akong pagdako. Si Lolo o si Lola ang nag-atiman ako. Wala kasi akong piliran. Anak. Pasilo ako. Pero, gibuhat na ako ang tanan. Aron makahatag ko sa ibong panginahanglanon. Giantos na ako ang kasakit. Huwag kamingaw di mo. Aron nga, matagan kasi mo gusto. Huwag, anak, pasilo ako nga, taon-taon kong gawa ka ulit. Tugod kay, nag-ipon ko kwarta. Aron nga pag uli na ko din sa Pilipinas, di na ko mabalik dito. Huwag ati man ang tanak ka. Basta, di ko ganahan. Anak, pasilo si mama. O, manginaot ko nga. Dili pa ulay ang tanan.
Diya kauna. Mula kauna ko. Apo, Oh, lo. Nada kay lo. apo. Ang imong inahan. Ayaw siya ikaw sa iyang pagmahal dyan mo. Tungod kay gibuhat niya ang tanan. Ang tanan kasakit sa lang naasod. Aron nga matagat kang mayo kang makon. Og Apo, atagi og lain panghigayon ang imong inahan nga makahatag ka nimong panahon. Sige na, Apo. Ayaw hikawi ang imong inahan. Adto ay mong inahan dito sa sala. O pangayon pa sa hilog. Sige na. Igilo. Salamat lo. Ngawa ko ninyong ipasagdan. Kamu ni Lola. O sige na, Apo. Adto ang imong inahan. Sige lo. Ma. Wa na gigadahan si Jesu na ako. Marag, di na ko nailhon nga ako ang iyang idahan. Ayaw pag-ana-anak. Mahal gyapon ka ni Jason. Sige lang anak. Kami ang bahal ni Papa nimo. O maluoy lang Ginoo. Magkasabot na siya. Ma. Ma? Mama Christine? Oh, Jason? Anak? Oh, ay, Apo. Oh, sige ha. Biyaan sa mo na ako nila. Adoon sa na ako imo papa. Anak, Christine. Sige ba? Mama Christine. Ma, pasaylo ako, ma. Pasaylo ako sa akong nabuhat kanimo. Nabaguhan lang gud ko, ma. Kay si Lolo Roman o si Lola ang nag-antiman ako. Anak. Anak, mahal ta ka. Giantos na ko ang kamingaw dito. Kung karoon nga naana ta, naana ko din sa bahay. Ikaw na po lang ako at imanon. Sorry kayo, ma. Pasaylo ako, ma. Tagang salamat, anak. Huwag ako pang paningkamutan nga. Hindi na ito magkapuwag. Salamat, ma. Pwede ko magakos ni mo, ma. Oo, anak. Dali, gakos ni mama. Ma, salamat kayo, ma. Salamat sa iyong pagmahal ako. Dagang salamat, anak. Uy, sa pa yan. Mahal na mahal ka na ako, anak. I love you, anak, Jason. I love you too, ma. Salamat. Sa wakas, nanapag ko yung mama. Thank you, Lord. Salamat, anak. Salamat, Ginoo.